Aduna ka ba'y problema, kabalaka, balatian, o mga pagsulay? Kay may adlaw na tong tanan mga igsoon kundi sa Ginoo. Ah, aduna ba kay problema? Aduna ba kay kabalaka? Aduna ba kay problema sa eskwelahan? Aduna ba kay balatian? Aduna ba kay problema sa trabaho mga igsoon? Hao man nimo ning mensahe mga igsoon. Ang ato karong mensahe nga kuan og mga pagtulunan mga igsoon kini nga basa din sa Pilipos 4:6 nga nagaingon din na mga igsoon nga ayaw ka mo pagpakabalaka sa bisan unsang butang hinunua ipahibalo ni sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa mga pagampo uban ang pagpapasalamat. So dinhi mga igsoon nagahisgot nga ayaw ka magkabalaka sa bisan unsang butang bisan dunay problema bisan unsa mga igsoonita angay nga mabalaka tungod ingon siya nga ayaw ka magpakabalaka sa bisan unsang butang. So bisan unsang butang nga mga igsoon dita angay mabalaka matud pa sa Ginoo. Adunay usa ka istorya na mga igsoon. Dunay usa ka eroplano nga nagbiyahe. Unya daghang kay mga pasahero. Unya sa diha sa tunga-tunga na sa biyahe mga igsoon. Adunay nahitabo nga murag kusuging hangin. Unya ang eroplano nga ilang gisakyan atong mga pasahero mga igsoon nga nagbiyahe. Tungod sa kusog sa hangin, kusog kayo ang uyog sa eroplano. Nya mura nagkusog ang paghunlo sa ubos, hapit na makras, gitawag og makras na hapit. Unya, sa time nga hapit na makras mga igsoon tungod sa kusog sa uyog sa eroplano, adunay usa ka bata nga naglingkod lang, kalma ra kayo. Nagsige rag duwa-duwa si ahang tablet nga cellphone. Apan ang mga pasahero mga igsoon nagsige na og panic, nagsige na og panggunit sa mga lingkuranan, ang uban nagasuka na sa katlok. So daghan kayo ang panic mga igsoon, nangaratol na sila maayo. Pero kung sa kabata pabili ng kalmado. Unya sa time mga igsoon nga natingala ang mga sakay nga mga pasahero ug maingon sa bata nga adong ngano nga delikado naman kini ato ang eroplano gisakyan hapit na ni makras. Kusog naman kayo ang uyog pero ikaw nung wala makamahadlok, kalma ra man kay ka. Unsay gingon sa bata mga igsoon, pahiyom lang. Ug mingon ang bata nga nganong mahadlok man ko? Nga ang piloto nining eroplano nga atong gisakyan ako amang amahan. Yan hibalo man ko nga ang amahan nako bansay kay mo drive. Maayo kay siya mo drive. Unsa may koneksyon ini sa atong kinabuhi mga igsoon? Kung hibalo kita nga atong amahan nga ato sa langit nga mao ang Dios kamao mo drive sa atong kinabuhi nahibalo siya kontrolado niya ang tanan nganong mabalaka man ka pabilin ra kang kalmado mga igsoon sa imong mga problema balatian kahingawa o bisan unsa mang mga igsoon nga mga pagsulay maabot sa imong kinabuhi nganong mabalaka man ka nga ang Ginoo gamahanan man nga mao may nagdrive sa imong kinabuhi karon kontrolado man niya ang tanan. For with God, nothing shall be impossible. Wala imposible sa Ginoo mga igsoon. Mao na nga kung doon na mo kay kabalaka, problema, sakit, o bisan unsa man nga mga problema nimo karon mga igsoon ay kabalaka. Kay ang Dios mo nag-drive nimo karon. Kamao siya, gamahanan siya. Bisan unsa ang iyang buhaton ng mga igsoon, mahitabo gyud na. Way problema na mga igsoon mga ay kabalaka. Kay ang piloto sa atong kinabuhi mga igsoon mao ang Dios. Humingi ako ng favor sa'yo, please pakisubscribe ng channel na to at paki-like, comment at share. Pagpalain ka ng Diyos. Maraming salamat po.